video. Ay glab siya. Nga na video ni. First cuts of the day. Uwi na tayo. Sabag. Mabubuhay na kami dito. Lapiran ha, dude. Yo, may mga Dahil na siya, gikaon. Ato nga akong klipe. Isda na yung gikaon. Say, clip. Katong na yung murag gunting ka. Isda, laban sa isda. Luwag niyo, isda ra po. Ha? Di mo ba? Pag jiging mo good, atong kan. Okay na, utang ipon. Mambak na. Man, man. Why? Okay lang. Ano to yung gikaon, di ba? Jiging na po ba? Why? Paakan palang ko ano. Kadugo siya? Sige, ikaw no? Yan na. Huwag nilang babagyan. Ay, katong bait. Katong ka na. Stick, mura na kahit. Lupad-lupad lo. Wow, so cozy. Gol, katambak na gol. Cozy kayo? Feeling. Gol ba? Cozy kayang feeling ba? Sleepyhead. Sarap buhay. Aray, oh? Magpakasta na ako ano, isda. The phone rings in the middle of the night na mayroon. May palong na. Saan man eh? Tuklukan, dugay. Na, usik ang video na. Aman. Palong na, wala na. Asa man to? Sige tukon. Aman, saan to? Tuklukan na ba dugay?